Na ada juga ilat. Na ada juga ilat. Lab-lab na ko chen-chen. Lab-lab. Chen-chen. Bisita ko ni mo lab-lab. Pananggawa ka nga ko. Ulan mo yan lab-lab. Mata ko. Lab-lab na ako. Dadangkan ako payong lab-lab. Kay ulan man. Lab-lab, cicit. Ito ko kumaumabli. Basta man nagpliyan eh. Ada ay. Ada be lab-lab. Love, cicit. Love, cicit. Isa man ka? Nanay. Nanay. Isa man ka? Aku love, cincin. Budoy. Aku budoy. Ay! Gawas! Ito! Maghubaw dito! Huwag mo naman yung sabatos yung payong! Go, kayo! Basa! Aku hubo, nanay. Ito, gawas mo! Naalab-lab, ha? Oh, ako ka ko chinchin! Hubo sa ito ka! Ulan kayo, gawas! Hubo ko. Tawag ko, nanay. Hubo, nanay, ha? Oh, sige, gawas! Love ako, cincin, man. Hubo! Pali mo yung sabatos lang yung payong! Chen! Chen, anong sita ni mo? Ha? Ito, anong sita? Ayan, kay Budoy! Chat-chat na ako mga nag-alab ako kabang nangyari day. Nga rin, dahil sapatos kung hindi na mga gawa, pag hubo nito! Ah, Oh, dapat payong! asa naman ron? Ay, Budoy! Love, Nga cincin. naghubo man ka, sinina! Ano makaubo, budoy? Sapatos ang pahubo ni mo! Adi, laman cincin. Dala, sige! Ito pa nga na! Wala nang ipahubo ito! Wala mo yan! Uy! Ang puta mama!